Ne. Ate Jo, pagani bakit nga ko ah. Si Daing nga nakaluban. Ito sumampay na. Mas siguro si Daing na jengin bati na. Grating kalub na ay. Niyapay nga ay. Dapay mit ka may isa. Siguro niyapay. Ma. Kamit ni bakay. Paano nga ta, Jay? Kamit ko, toy. Ne, imbati namin si cellphone na itoy. To, tinimplahan na pa iti ka pa eh. Nagsuyo na talaga, Jay. Hindi na pala na nga tao. Ne. Kamit imbati natin ako, ne. Later. Dear Lakay, nangibatin nakti si Dain, di lamisaan, nakaluban, agay ayat, bakit? Ni, kitain mo lang. Nag-sweet na talaga kanya ni bakit talagang ako, ipatpatig na. Nangaramid pa iti ko na love letter. Sinuratan na nagpay, kitain man lang. Sweet na talaga. Tatay na, nagarakso ka din, dawa. Mga akong, magbibisiin ako. Mga ako, magbisiin ako. Hanggawa ako. Wala ni bakit. At adjay, kanulang isaan. Di si Daing. Nagkauna ko. Magbisiin ako meeting. Kanulang isaan. Tara ba? Nandiyan ang isahan. Ito siguro nga. Ne. Ate Jo, pagani bakit nga ko ah. Si Daing nga nakaluban. Ito sumampay na. Mas siguro si Daing na jengin bati na. Grating kalub na ay. Niyapay nga ay. Dapay mit ka may isa. Siguro niyapay nga ay. Ne. Nagtatalawa ito yan. Ito yung naimas law na eh. Ne! Happy nga eh. Ay, kalasay. Ito siguro, final siguro ito yung final. Ne! Happy nga eh. Pagpabasik nga, pagpabasay. Oh, ito siguro. Apa nga ay? Ay, nagkalasay. Ati siguro. Ay, mas siguro araw. Ne? Ay. Nagkalasay. Ne? Ang daman ay. Ay. Oh, dati siguro. Mga taatoy. Ne? Damit nakasurat. Kuna si Dain dabi. Ano to? Awan man eh. Niliw ko na. Bakit ka naman to? Nagibati nakti kwarta, ta sikati mapan gumatang, ti sardinas kin parya, dagay ayat, bakit? Nyamit. Kunak no si Dainay. Sakpay may gamit gumatang di sardinas kin parya. Umanay nga rod ataw eh. Uman na, Jane. Oh, una eh.